Hi guys. Welcome sa mong channel. Hi guys. Hi guys. Anil. Insaday. Hi guys. Kinos yung bataon ni. Harapan na ipanghatag ng mga kutingkin. Ayaw. Hanang ihatag kay para libang. Dali be. Kinken. Dali ba? No. Kin. Hala kinapon si kari haron. Dali be, kanay motor be. Tagan. Tuh. Saka. Rumah Pilan sana makakuya kinkin mahagbeng kari ambak be. Ambak ba? Karak ka sudah, enggak suka ungguy. Kinkin. Dali day. Ilia, naik motor lagi. Naik truk. Karak sudah. Udah nak naik sneak, dah nak naik sneak. Dali. Atau saka. Asa? Ku akaw. Harap na pinig na bi. Bisa nakakita sa napinig. Tos papa. Paakos papa diha. Pamuong ni dya. Wala. Dabdaban na ni dya. Amak na diha ka mahagbang ka. Ano di ka unggoy na ba? Mahagbang lagi ka. Inday. Dali. Hamas kuya. Ang ganda ka unggoy na uli na ka mga unggoy. Laagan. Mingaw kang Inday kin? Ha? Nodeng uli ka. Mingaw man minimo. Kuya. Mingaw pud. Mingaw. Ken. Alisa. Dali ka na ko isugo nimo. Kuwasa to sila na nagpaghuwag sila na natuko kay natay panghaon. Tanan mo hatag kuan, laudunon, natay sudan. Ilia daro ka dali. Dali, anong laaga na magka. Uy, dali be. Ang kana mo na sudlan na to. Kana mo man gidadanas limon. Be. Kana mo man gidadanas limon. Ato isa na si limon na mo isa na. Atara ka to dai. Uban ka? Dari ta ubos. Sa kaibinin natin imong kuhit. Si dani mo kuhit uy. Dari ra lagi da unahan nato dari. Dali ken. Ilinga, mukaan ka. Nilaw uy dai. Tiyaw. Pakpak. Dali. Nansa naman ang kutingkin. Imo naman ang gisud sa atang sila nagulay. Ibutang na kaw. Ata na sudlan na atang sudlan na. Himos. Ibutang ra na bi. Kaya itong sila na dari kuan. Oh, dyan na ihatag. Basta imo na nga sige hagtugos. Nara ka bikin sa pakul ka daring kuan. Kaya manguha mi og laod dyan. Kaya may among kuan dari alukbati. Kaya patanaw na mo. Nag-udlot aga mong alukbati. Ha? Nag-udlot ka adso. Kaya gaga. Isa man na. Pulur puwa man lagi. Mag-idza ng bunga. Na guys, arang nag-udlot to ah. Kaya lugar ni wa-wa-wa-i. Jawa po nila mahinungi. Na may daghang manguha dani. Ya pa ma. Daghang nakaadyo. Ganahan day mo kag nila uibi. Kana very good. Tapang anakin dari taman dari dah. Ini. Nakuha na ako manguha po dari. Na guys, madyo na naman sidag panihapon. Nila uy. Na guys dia. Nagbubo ko mo. Ha? Nagbubo ko. Na nag-uus Elias kamot pikinkin. May namay na puwa. Daghan nakaadyo. Ano naman makauton mi dari. Ilia, ikaw tigunit Ilia. Be, ayaw be. No, ibutang na anak be. Nang Ilia, ikaw tigubot ya. Na, very good. Manja, ya pa. Daghan nakaadyo. Very good lagi itong batang gaman mo. Siyempre, very good man si Ilia. Liwat mo. Liwat ni kuya. Kana tara nga be. Ang haa. Ito yung sadaan. Ulit na skin kin og nilaw uy mo na.
Kino. Matang-tang. Ulit man kag nilaw oy kino. Ni dari. Ang amang alukbati dara nagpagkabod-kabod ra dari sa labat. Ni bando ni kay daghay vitamins. Ay, sawa. Kino. Dili kay mato pa tala tus ubos kanay daghan dadto. Adar spikas ta. Dara madar skilid ang amang kuan alukbati. Sa likod sa among bahay. We. Napay pinza, pila ka buko. Pila ra ba nakapuno atong pinza kin? Handa wa na dani dato na putas pikas. Tara. Guys, mo ato na mi pikas kay wa na dari. Kay daghan dato pikas. Daghan na pag-udlok dadto. Bitbita na Iliya. Kay ikaw may kuan. Be. Ikaw may butan. Char. Butan mo bibi no. Si Kuya Kinkin po no. Na di adaghan namang kuha. Di nami sid anin ja. Ta kana. Kalima. Ang kana apil na. Kung ubos na. Ha? At kakang ubos. Papaubos? Hinja guys, padung mi daris. Ubos. Daplis karsada kay tuwa pay daghan dadtong kuan. Iya kay mga desmo unsa ta. Mo unsa ta day. Padung mi dato kay tuwa pay daghan dadtong kuan nay udlot paghinay be. Paghinay. Kaya sa mga simplang mo. Guni tinag tarong day. Kinali kin. Ala. Di ko na puno na nagkuhan. Diyan na napay daghan di Ya guys, makita ba mo? Kaya sabi kaysa sa ipakita nila. Na daghan udlot. Sa kaya padaubi. Di ko kaabot mo. Kaya. Guys. Karang nga kabut be. Sa ako ra. Aboy. Be, ara ka dari day. Sibat man pagag-imo. Ara naghana ka ajo. Uy, kay isa ma. Place in the monster Ako machine. nang kamang-kamang nas zuta. Uy, ako naman. Taga ka be? Lia, nguniti. Hindi pa. Dahil ka mang tigong na itarang kahimus. Hi! Hildo. Hi, Alea! Tarang kahimus. Ang bata Niya ka na si Ja, pwede na lisang mo isabod. Arang mo daghan na yung alukbati. Huwag na mo ingani. Kanina Ma, maligid. Violet. Yung ni ma kayong lisod. color violet. Sakto na bi. Kin, sakto na kin. Sakto na bi. Unja, mo to tada to spikas. Kaya manguha taog. Kamunggay. Dato likod. Dato pikas na to. Sige na day. Saka na. Ninong ko no, ninong. Ninong, naggulay may ina. Naggulay may ninong. Na nilaw uy amang Balaka diya. Day, dali na day. Be. Iya. Ako man nakapayasa ma. Madako. Asa ka? Magasa magas ubos. Madako pa man tong kabayasan. Hinabog na di ay. Siyempre, muhabog po na siya. Muranin mo, muhabog ba? Ano yung mo, bilang mga kapayat, di? Rado na skin TikTok. Dali, be, dada sila, be. Kumuha tagkuan na to ka na nga ay. Lama. Di pa day guys, di day alukbati pa dari, pikas. Yan. Napa, uy. Na. Bala lagi. Day, ali, day. Hala, day, naraba, kidnapir diha. Nara. Sudah nakin. Nalikin. Nakin. Ay, nakin. Dali, ako yakin kin. Ito ko. Dali. Nana mo to. Di. Dato pikas. Guys, padung may mga kamunggay. Kaya mga isagol dari sa mungkuan. Sinira. Kaya isagol dari sa alukbati. Eh, sakin, what sakin? Gama zara, kay atong isagol dari sa kuan. Guys, napon may kamunggay dari. Likod. Lami di dari. Ano, arabi? Probinsya, kay Pritag upanon. Tapaw ko po pang ibot dali ma. Masa ko na, dali, kana ra. Dagatang luy, agatang tangad kay mo pa may pagtanong. Kaya may tangad danis una, nangapuuman, di Alam mo dala dito. Mga tanong. Asa? Day, ali day. Ano ditinjaan? Wa na, nakuha naman dandag mo. Mama nagkatong na. Kapag may pinsa daris lujo. Mama nagnatangtang ma. Kita nang magbalik. Naway buwan. Kaya magkakawan, isa rin tiga puno. Putod mang papag-uban, nararabay dagang batin-batin. Be, dyan na kayo ko. May dagang batin-batin. Oh, di aking kila. Batin-batin. Yeah, guys. Makita mo. Alam mo na. Ano batin-batin? Yeah. Alam mo, bunga nilagi mo. Nanay bunga. Nana may paaboton.
Na may makaon puhunkin. Siya pod. Pakpak. Pakpak. Ang saday, Pakpak. Yehe. Ang dali na. Jadi daghang tinanom ni Papa B. Ang daghang na kaso. Pinza. Wow, very good ka dos Papa. Kakugihan. Madalagi. Dali marambutan. Ano pa ang rambutan niya? Hapit na ni mamunga puhon. Iliya tala day. Tapoy daghan na mong kamunggay. Tara nga bi. Dada ako ya. Ikaw da ako ya. Ako. O ikaw lang da. Paghinay ka madam ka. Ay. Day amang limon ko may buaw din. Amunga na nis una. Galing hurot na nabay wood. Ang daghan nag-wood. Na. Na guys, may caterpillar guys. Nanay ud na mahimo na si jang Namatay na. butterfly. Mamurag namatay na. Asa, di mahimo naman na si jang kuan butterfly mo ikid na mo ikid. Mulupad naman na sa padung sabi. Laran na. Dara. Hindi man klaro ano ba ni mo makalibat? Hanap. Hanap man. Dai duha ka buok. Na. Mahimo na silang butterfly day. Ayaw ko aday. Ha? Tayo. Ayaw ko kay luoy. Wala. Tama sa banana. Di na pa yun. Ayaw kay madbit. Susugan sa skinkin mo. Dahil na baka nga. Gabo na itong upanan. Ay. Mama. Tara. Ha? Dapat amang luya. Diag amang luya. Amang luya guys. Diag. Dabong pa man siguro eh. Dabong pa ni Pano. Dabong pa. At least dari probinsya. Libre yung mga kuan. Tanan. Libre pag panakot. Ibu ko na dali mo. Kasi ingon. Ano bali kay sa matug ka. Kuan luoy, gatong buwak. Bubuan na tag iniog. Iniog tubig di ay. Bintaha na gani ni kinaki. Anak ba? Bintaha na gani ni sampur mo. No. Tama ka. Ali dali kay tanang ipalaw atong palaw ni Papa. Kita ramai na mag-ibot. Hindi na. Mas nagdagan-dagan na sila. Hoy, asa naman ka? Human na to panguha. Ganahan ka kaag nila uy day? Ha? Hang din ang nila uy. Sa dama lawang ka. Dami magunang nila uy no. Dami magunang nila uy. Tayo dan ibutang kay day. Betul namin sa dikaw. Dana. Unsa? Yehe! Mana? Mana may utanon? Mana may gulay? Ikaw maglawoy na pa. Ha? Pagsu, ay mo isagol? Say mo isagol na. Kuting itong buka kuting. Pinahinapay malagi, maro malagi slayran og ganang na ay langaw imuhok. Isa gulda ni day. Bake. Bake ba ko na isa gulda pa? Bake na isa gulda ni day. Oo Tangi. Tiki dia. Tiki day isa gulday. Kanina ko diyan. Iliya. Kaya ba tiki atang isa gul? Abi ko baki tiki day aso bi. Kilo inas limon. Butang nito ko. Wala ako lagi nang ihatag na timan ilagi. Sabi na nimo buhian. Tawi musmon. Butang lagi na dagko. Gara gadzin. Kasi musmon. Bida. Mura mag Butang na to ba uli? Abi na dai bi. Katali na sa bisa. Dali na. Kimada day. Ay nabi. Kaya wato nung musubos mo sa liut ka. Hindi ka matatag sa ano yung kuhan. Mga tagi sa guldari. Diyan guys, mauna ni gamang kuhan. Nag-udzun unza panihapon. Mazo na naman eh. Pigo-pigupon sa parisan po buwad. Taubos mit sandari. Tara. Kinkin arang gajud ka ihatag lagi na nas limon ug si soda timan ilagi. Ayaw, luwi naman ato. Ato na TikTok na si Ilya. Oh, ma. Nang ihatag ha? Ayaw. Wala pud ka. Palumay imo nga sige hagtugos. Kugan hagi mo kagtugos na kay makahuba. Cute man. Naagamang mga kuting. Si Lemon ug si Soda, mga pinangga ng Kinkin, ni Ilya. Di sila musugot ang mga nangihatag. Maghilak magduha. Dali na bi. Kasa mata subos day. Mab. Ha? Vlog. Hay lag. Vlog.
Laglag. Laglag. Ay maglaglag. Gamitan na ho. Ang kuhit na daris ka. Bagay mo kuya ka. Kinkin. Dara judo. Ilia. Pinasun na sindikin. Kim dali Kim. Ilia. Ala! Ala. Iro! Ala, ninga! Ala, ninga! Wala na may baka niya. Hadlak kay kag baka day. Ha? Naslikin kina. Bi maigo na sinday bi. Ako na bi. Dana ra taw ka. Kim! Oh, sunod pas Kim Kim. Ali Kim. Pasahero TikTokin oh. Kim dali Kim. Iya ba? Kin. Be, Mahong ka, Kin. mahong. Anak ka, kaya pasahan ni TikTok. matagak ka, bantay ka. Mo! Ambisa na oy. Ken, ambisa na Ken gina ko i. Hi guys! Hi guys! Hi Hi guys. guys! Welcome sa mong channel. Welcome to my channel! Hi guys. guys! Guys. Hi guys. Anil. Insa day, insa day. Hi guys! Hi guys. Wow. Meron TikTok, Famous yung bataon ni. Meron TikTok Kasi- mobs. Pagkurog man uy. Insa day, insa day. Ano ko? Na hi guys. TikTok na! Guys, salamat sa inyong pagtanaw. Pero wala na may naka video sa katong amang nilaw. Uy, kay aran namang sa baag mga sounds dali sa amang silingan. Langan maghapon. Mas pusan lagi lang mga sounds pero mahunong. Isod po. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Mga kung inyong i-subscribe sa among YouTube channel. Ken and Kim Burato Vlog. Pinduta pa nindong notification bell arong updated sa mga videos. Thank you and God bless.